everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Daga pabaya ko, Greg. Mao ba? Daga pa di ay ka. Oo. Ako baya. Ulitaw pa. Ganan ko ni mo. Basin og magkasinabot ta. Desidido kong magpakasal ni mo. Unsa? Tinuod ka, Greggy? Magpakasal ka na ko, ha? Kung nagkasinabot ta, mangulitaw na ko ni mo. Dili na mistil nga mangulitaw pa ka na ko, Greg. Gisugot na tikang daan. Magpakasal na ta. Ayaw na. Kung makagawas ko din sa ospital, invite ti kagkaon. Mag-dinner ta. Hala, ay, kasweet ninyong duha, ay. Sige, Greg. Excited kay ko, anak, Greg. Pagdali na yun o kaayo, ha? Aron mag-date na ta. Ren. Oh, Nel. Kumusta? Pastilan, nagkasugat ni Toribia. Mato diha, makaistorya ko tarong sa lolo Goryo ni mo. O ba? Pero mato pa sa di Toribia rin, mura kunog na amnesia si lolo Goryo ni mo. Na-amnesya? Oo, na amnesia ko no. Di na kuno kailaw tao. Sigurado ka, ne? Mao na po ni Toribia, kay wa na kuno makailan niya si Goryo. Iyon na. Hain man sa Toribia. Murag paingo mo to din kay nagkasugat raman mi dito sa plaza. O niya, unsa pa may yung gisulti ni mo? Mao lagi to. Pero nasay gamay gikalibgan. Ha? Unsa man? Maton niya, siya ra kuno'y wa mailhin ni lolo ni mo. Pero sinang daday, dailhan ko no. Na-amnesya ka? Ngano nakaila pa man siya ni nang daday? Maul gini nahibod nga gani niya. Pero matod pa niya, na amnesia na lagi kuno kay usahay muli ko'y kunog storya. Gustom gani kuno sa lolo ni mo nga pakasla ni Toribia. Uy, mau pa? Nindot ko na ang balita agad. O nindot mo lang. Mao bitaw, mao na'y di balita dayon ko ni mo. Mao nang ni ako ron. Di balita ang ka. Bueno, mubisita ta sa ospital. Atong susihon dito kung unsa na gyud kahimtang sa tiguang. Din magkagikan siya. Nga ganiharaman kong nangita ni mo. Dito ko sa kong amigong abogado. Mau din nawagag kalit din eh. Nga, kamusta na naman yung mga lakaw? Kwan, ako na siyang gisultihan ni Tabo. Matod niya, di ko no ko ang mabalaka bisag mukiha pa kuno na sa Renato na to. Kay mutabang yung kuno siya. O, come on. MNS! Nanasad, iminis. Basig magduda kang isi-is. MNS! May noon siya. Wala tayo labo. Bangag kayo lang. At least, natay abogado nga, may laki nga, mutabang na to. Oo. Buwa kwan, butan ka na nga abogado ha. Ha? Maunay abogado nga suod kayo ni Lolo kanyan to. Gipapahawan na siya. Kay gimuan sa nasag isyo ni Renato kanyan to. Kuyaw ka na. Bornay abogado nga ugdi makadlaw kang ngayang kliyente siya magpapriso. Ha? Yati! Unya, siya yung mo abogado niyo. Di pa ko na siya pwede kay bago pa siyang laya. Bangag kayo lang. Mawa, gusto mo mao day na yung abogado ka ni Agto nga. Imong giingon ako, mao na sakto-sakto, mao na. Butan ka na siya, Pits. Unya, utukan sa kayo. Utukan. Di abogado nga bukot-bukot lang. Ngigo. Mao jud. Pero siyo, ha? Unsa man ang iyang pagtabang na to? Libre ra bala? Ilarin. Ilarin. Libre ra na. Watay bayar na. Mo na serbisyong totoo. Mo na iya serbisyong totoo. Kira, mo na nindot siyo. Mo nga watay angay kabalakan, Pits. Basta kay usa na to katawag nako. Taghuyan ko na to.
Kung doon, Ngaw ka dito pre, lalapigan tansiyan. Kung doon naman gani mga pulis nga mo dakop na to, ha? Ha? Muanhi dahin to siya kung akong tawagan. Wala lipay kay kuha na siyo. Oh, nindot yung kinabalita ka. Oh, pero bitch, kami na. Unsa ba siyo? Kuyogi ko. Ha? Asa man ta? Gusto kong mubalik o bisita ni Lolo. Oh, come on. Ha? Bumisita na sad ka dito siyo. Unyan sila si Renato. Eh, ano madlok man nila? Kung magbinuang sila balik, lupad na siya ning atong kumo sa ilang naon. Hindi na ba kung kumo, hindi batasan. Wala! Lupad ni Dimnang Hid. Wala! Giggles! Giggles! Buhanga ka di mo siyo, oy! Unsam di ay. Basta mo adto ra dapits. Kay wa ko may mutang sa kahimtang karon ni Grigi. Bisag badlongon tong tigwa nga, pero pinangga taon gihapon kay tunako, Pets. Ako biya tong apuhan. Unsa man? Ugma! Muadto ta karon dayon! Oh, Nakasabot yun na. Sige! di buga gutok na to ani. Pets. Gusto gyud nako nga makitaan mo may istorya na ko sa lolo. Kay nagduda gyud ko sa linihukan og istoryahan ni Renato. Ha? Unsa man dayon mapagdudas niya siyo? Murag naa say dautan nga plano, Pets. Nabalaka ko, basin og naa say dautang buhato ni Lolo Guryo. Ha? Unsa man kay iyang buhaton siyo? Basta, Pets. Basta. Di ta maglangay. Mubalik kita sa ospital. Karon, now na. Mauna akong giingon ni mo, tay, nga dili ta mo tuod dayon anang istorya nga wa pa ta may bawas pikas sabin kun unsa girason. Mauna. Katarungan lang lalita. Klaro maging sadaan sila ba? Bisag asang ang gulo ha. Ngano ko tong sadaan man sila, tay? Nga igo raman sila may depensa silang kaugalingon. Dili ka na katarungan, Lolita. Ang angay nimong tanawon kung kinsay dunay datang record nila ni Renato ug Tasyo. Kay una sa tanan, wabi na ilhang apostasyo siguro. Ha? Minaw ha? Ha? Wa na ilhang apo si Tasyo ni Guryo. Mao na siya. Nya. Unsa man sa iyang nagtuon dito sa ospital? Klaro na kayo nga gubot lagi iyang gipangita kung adto siya. Grabe sa katay. Uy, grabe sa gikaayo ka, uy. Bisag wa pa na ilha si Tasyo ni Lolo Gorio, bisag unsaon tay apo gihapon siya. Oh. Kaya ang dugo nga naglatay sa kaugatan ni Tasyo, dugo sad ni Lolo Gorio. Kung dublihon, dugo. Oh. Diha ka masayop, Lolita. Mismo si Goryo misulti nako kaniadto pagyod. Kaniadto. Nga kanastasyo, sinagop rana nila. Nakasulti lang siya anak tay tungod kay nagtuo man siya nga si Tasyo mo'y nagpatay sila amahan. Okay, tinuod man sad. Mo na dakong nalisonon tay uy. Ay. Kay kung tinuod pa na, waon ta na makapresentar si Tasyo og ligong mga ebidensya. Og tay, kung sadaan pa si Tasyo, no? Dili unta siya makagawas sa bilangguan. Ayaw na lang paglabang Tasyo ay Lolita. May nagmagmatakas kamatuoran nga kanastasyo burikinto kayang dako ha? Burokinto. Ha? Pirmi na kitang away, burokinto. Tay, wag yun ko makadungog nga daghan nagkaaway sa Tasyo, tay. Sinato noon. Daghan akong nadunggan ana nga daghan nagkaaway. Ikaw ba pag hinahinay ko na yung bakba, be? Kayong bakba ba hinahinaya? Kay kanang imong gilabanan karon, may yagyag raon niya ang kamatuoran nga na, kuha ka lang, nalingla ka lang. Ako, tay, no. Wag yun ko'y gilabanan nila ni Tasyo og ni Renato. Kapila na nina ako balik-balik ka, tay. Kung noon sa'y ako nakita nga husto, maog yun na ako labanan. Meses. Tuwag yun ko mo... Tatay, eh. Tuwag yun ko mo laban sa husto yun, tay. Og di yun ko mo laban sa sayop. Oo, bitaw. Klaro mo ba? Tuwa ka mula mang Tasyo. Nga sa ato pa, sige sakto sa imong pagtuo. Aw, tingali sa imong pagtuo, tay. Basta ako, barugan yun na ako ang akong giingon nga adto yun ko laban sa husto. Oh, Lo. Itantangan lang lagi ka sa imong oxygen. Akong gipatangtang kay okay naman ko. Pero yun na. Nansa man ang imong agtang, doon naman ay duha ka sungay. Di taon ni sungay, Lo, oy. Nabukol ra ko. Naigornis kahoy, Lo. Aw, abi na kong naunsa ka. Unya, apil din na imong duha ka mata.
Mura naman hinog sigbin ka ng tanaw ni mong naong. Lulo sa boy. Grabe sus lulo. Hoy, ay na to. Panghipos na lang daan diha kay manggawas na ta karon. Kay okay na kaayo ko. Unsay okay? Luya pa magani ka lo. Ay okay na ko na to ay. Di patangtang naman sab ganin ako ang akong monitor sa kasing-kasing din he. Pero lo, nalipay kay ko nga nakaila pa in taon ka nako. Hoy, ngano gutong malimot man ko nimo. Kini akong tubad lo. Kaila pa kaini. Aw, samot. Basta mga sigahon og mata, di gyud na ako malimtan. Laya po nimo, sir, ay. Hiyungon, magukog mata, sir. Ang importante nga nakaila ko ninyo. Ay ngano ko mangutana pa mo nako nga wa man ko maunsa. Oh, abi mo na ko loog. Naunsa ka? Kay hapit baya mausak semana ka nga nilandig din his tambalanan. Gitabang baya ka? Ay, pastilan kamo ba? Wa may angin kabalakan ako na to. Ipatiwas na lang nako ang akong dextrose. Dayon, gawas na ko din eh. Uy, di ba mahimulo, oy? Wa pa gani advice sa doktor nga pagawson ka? Ay, ipatawag ang doktor. Baniha din eh kay makigsulti ko niya. Oh, ay basin og ang doktor na na. Kung libre. Oh, ikaw. Si Lolo, Oh. Ikaw na sab. sigre kaya kung tuyo. Dali, Pits. Sunod ako, Pits. Dali. Excuse me. Hi, Greg. Kumusta? Uy, Tasyo! Kumusta? Okay ra, Greg. Ikaw? Yun na. Temperagot. Stoy, tawag niyo mo na ako. Greg, Unsay grige? Wa na lang yung kay tahod na ako. ha? Ya, imo kong lolo. Limot ka? Gusto. Lolo ko riyo di ay. Lo, kumusta naman ka? Okay na ko, Tasyo. Medyo nanggahi pa lang ng akong liog. No problem na, lo. Dalimot ka nga maayo pa kung muhilot ni mo. Eh, Oh, come on. Husto. Lutan niya ko ha. Iniguli na to sa atong bahay. Lo. No problem. Oh, niyam lagi ka ba ni Mos Pipito? Okay, tawad ako. Wa magalagi ko nimo sang pita dayo. Hi, Lugors. Sila niyang tawhan na. Mura madugdaw sa bantagan sa angin. Uy. Tinimayaw nila. Murag, nahupas ng tambal ng atong gipainom ni Lolo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.